His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Kalang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa tanan, maigsoon ko ni Kristo. Ano yan ang usab ang atong programa, ang lanog sa kamatuoran sa Catholic Faith Defenders o sa Biblical Apostolate sa Diocese sa Dipolog. Kini nga programa ubos gyapon sa pagpaluyo sa tuang mga kaparian sa Diocese sa Dipolog. Ubos gyud sa atong pagtugot sa atong talahorong nga obispo Bishop Severo C. Carmari uban sa iyang suporta. Usab ato ang Bible Director nga si Reverend Father Ramil D. Corong. Usab sa mga kura paroko o mga kaparian sa bikaryo sa parokya sa Kasiga Turgo Olpilsin nga mao ang Katedral, Sikayab, Galas, Torno, Gulayon, Ulingan, Santa Filomena o ang Sinaman. Na dugang ng Sinaman. No? Bago nga na parokya nga itong Sinaman, no? Nga itong parish priest diha, mao si Reverend Father Giovanni Baco. Usab nga ito ang mga kuan, naglihok diha sa simbahan nga makauban nato, uban sa mga ministries, mga kapilya, mga mandated organizations o mga movements o mga debosyon sa simbahan. Kini nga programa inyo gyapon nga madungog maigsoon atong tigpaminaw diha sa mga radio sets, no, sa FM band sa 92.5 FM sa matag adlaw nga Sabado alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahaponon. Kini may kalambigitan sa paghisgot o mga pagtuki, no, sa mga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko Romano nga gituko sa itong Ginoong Jesucristo. Ya ako ang kauban ni karon ani ang ato ang kauban Brother Silbert Dunduyano o inyong kauban sa ngalan ni Brother Attorney Miguel L. Abbas, si Brother Nicolay M. Lucinos, isip maoy angkorman ini nga atong programa. Usab ang ato ang sa pikas nga lawak, no, nga ato yung station manager gyud, no, si Sir Jet Opilak. Usab kauban nato karong hapuna. Unya karong hapuna maigsoon ato ang pagaiskutan kabahin kining gitawag nato og silibasi, no, silibasi sa atong mga kaparian diin nga dunay pagkausaranhon sa tuang mga kaparian nga ang pagkadili minyo, no, mo na nga duna magyupoy mga pangutana ani diha sa balaang kasulatan labi na gusto mga isong mga dili Katoliko ug usab ang baruganan sa simbahan. Ako ihatag sa itong kauban, Brother Silbert Dunduyano, sa paghisgot nini ato ang tema karong hapuna. Ato ning tabangan, Brother Nicolay. Sige. Ako sang pagyukbo, no, sa atong amahan din sa station manager Jet Upilak, sa tibuok staff niya din hipot sa tanan. O di na to malimtan ang atong obispo, itong amahan yun, spiritual nga amahan sa Diocese of Dipolog. Akong pagyukbo, no, Most Reverend Severo Carmari, sa tanang mga kaparian, atong Bible Director Father Ramil, o ginang ako hinganlan ang uban. Okay, tanan og gusab sa atong mga kauban, no, nga CFD, akong pagyukbo, mga naminaw ron, mga Katoliko ug dili Katoliko, tanan, no, akong pagyukbo kaninyong tanan. Okay, dirita sa atong tema, no, hisgutan, kining mahitungod sa pagkadili minyo sa atong pari. Nakauna-huna ko ani Brad Nicolay nga mao ni atong hisgutan karon kay mao po ni ang bag-o lang init kaayo nga issue sa social media diin nagpost ko na ako gi-post dayon na ini comment nga naghisgot aning pagdili, no, sa Tagalog pa pagbabawal sa atong mga pari sa pagminyo.
Unya doon na sila'y tudling ani nga gigamit Brad Nicolay, no? I know kahibalo ko nga nasayod ka o bisan gani ang atong mga listener nga nagtuon sa Biblia, kahibalo no, sa bersikulo nga gigamit, no? Nga kana kunong dili pagminyo o pagdili pagbawal sa pagminyo pagtulon ana nga iya sayawa. Pagtulon nga iya sayawa. Gikutlo na sa suwat ni Apostol Pablo sa sa kang Timoteo. Suwat ni Apostol Pablo kang Timoteo nga atong mabasa sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 3. Kani ato na lang pong i-apil ng pagkaon ng karne kay duha man guna. Siguro Brad Nicolay nga imong basahon sa ng unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang Espiritu tin-aw nga nagingon nga may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo sa umabot nga panahon. Maoy ilang sundon ang mabakakong Espiritu o ang mapagtulunan sa mga yawa. Nagikan kini mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bakakon. Kansa mga konsensya dili na mabati daw gipasuan o binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo o ang pagkaon sa pipila ka makalanon. Apan gibuhat sa Dios kining maong makalanon aron human siya kapasalamati kanuon kini ngadtong mga nagtuo o nahibalo sa kamaturan. Okay, so klaro kaayo Brother Nicolay nga si San Pablo gahisgot diha og magbantay kay dunay mga magtudlo og pagtulunan sa yawa, no? Siyempre kinsagoy kita nga nagtuo sa Biblia, common gyud nga dili gyud ana, no? Magtudlo tag Biblia kinahanglan pagtulunan gyud sa Dios. Unya naay pagtulunan sa yawa nga giakusahan tang mga Katoliko nga kanang dili lagi pagminyo sa mga pari, pagpawal na to, no? Sa seminaryo nga mga asawa nga way asawa gud atong pari, no? Pagtulunan na sa yawa. Dayon napay lain kanapong nagdili sa pagkaon. Unya ila nang i-connect sa kanang mabirni santo gali nato nga kanang magfasting ta nga idid-an tas pagkaog karne. Kana kuno mo'y gipasabot nga pagtulunan sa yawa, no? Sa di pa ko mo korte ana Brad Nicolay, no? Bisag bubo lang, no? Sa imo ba unsa may kasulti ana? Sa lipa ko mo kuan no? Kaganiha ko mag-iskutan ang Paris Peace sa Sinaman. Stand to be corrected na limot ko. Paris Administrator siya, no? Lahi ang Paris Peace, no? Kani ang ato ang gimugi hatag, no? Kani sa tema nato. Kani magong sa 1 Timoteo, Brother Silbert, kapitulo 4, versikulo 1 taman sa 3. Doon lagi ipasabtan si San Pablo ani, no? Gani ang ipasabtan niya ni katong mga grupo nga nagtudlo sila nga sayop gud ang pakingminyo, no? O ang pagkaon sa mga pipila ka mga pagkaon. So di pa ka mo padayon Brad Nicolay, no? So bali si naghiskot na si Pablo sa ilang panahon ni adto nga dunay siya nabantayan. Nga mga tao nga correct. Nagtudlo og pagtulunan sa yawa. Yes, Sa kana palang issue ha Brad Nicolay, makaingon na nga murag lisod nga matumbok ang Katoliko kay sa nahibaw-an nato gyud sa mga pagtulunan sa ubang mga pundok nga dili man na sila motuo nga kining Katoliko mao ni ang gisugdan ni Kristo. Mo na nga subo kayo nga kuan. Panahon lagali kuno ni Constantino nga sugod ning Katoliko. So diha atong ipahuna-huna sa atong mga listener nga kana palang puntuha klaro na nga dili ang Katoliko mo gitumbok, no? Kay sa panahon man ang ni San Pablo nga duna siya nabantayan nga dunay nagtudlog pagtulunan sa yawa. Padayon Brad Nicolay. Mo na nga correct kayo mo ang kuan mo subscribe ko sa imong isgutan garo nga mo na subok kay pamalandongon Brother Silbert nga ila dayong madali ang pag-akusar nga mao kini ang simbahang Katoliko ang tumakaparian. Mo na with all due respect sa ilaha, ilahaman sa ng opinion, no? Mo na ato pong ihatag ang kamatuoran nga ang ipasabtan ani dili gid ang atong makaparian. No, kay wa may mabasa litra por litra ang atong makaparian sa simbahang Katoliko. Ang ipasabtan ani kung lauman gyud atong pagtuo, no? Adto tas kasaysayan, makita gyud nato nga ang ipasabtan ani
ang grupo gid sa mga Gnostics. Yes. Oo, tama, no? Gnostics. Mga Gnostics. Kay kadtong mga Gnostics, O sa Bisaya pa Gnosticos. so panahon na nakita na ni San Pablo silang panahon. Tingalin magunahon na sila Brad Nicolay nga asa may mabasa diyang Gnostics. Okay. Now, dili tanan mabasa ang litra. Oh, yes. Kay bisan si San Juan sa iyang suwat sa 21-25 sa buhat ni Kristo, di man kuno nasuwat ang tanan. Kaya ni katong mitikobo si Kristo sa yuta, katugaling patyo na unta, batuon na unta tong adulterous woman, di ba mitikobo sa yuta, doon na siya gisuwat. Ang pangutanaon siya gisuwat niya dito. Dili gi pasianan. So Pare nang mingon ta bali sa Lubert nga atong Ginoong Kristo nagpakatawa man. Ya lamang gyud tay mga gitawag og birth certificate. Ya ang pangutana karon na birth certificate atong Ginoong yes, Kristo. So, alang-alang di ka mutuwa ng birth certificate tungod lang kay pananglit og naay birth certificate. Niya, di ka mutuo kay wa sa Biblia. Usa po na ba nga dili tanang di mabasa di tinuod. Now, nahibaw na to na nga mga Gnostics to kay nagtuon man tag history sa church. Yes. Kunya ang history sa simbahan dili man kay nasuwat lang. Di ba? Ang history sa iglesia nga makita na to nga nasuwat kanang sa Book of Acts. After that, nya kay gapadayon man ang iglesia. So asa man ang pangutana asa man nasuwat tong history sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga wala masuwat sa Biblia. So didto gyud ta mo dangop sa mga libro nga naghisgot gihapon history nga katuhuan gihapon. Si Job naghisgot man ganyan na Brad Nicolay nga read the history books, no, sa Job 8:8, no? Job 8:8 naghisgot yag read the history books and see, no? Sa ubang hubad Nicolay dili history mo gisuwat pero kung sabton maura kay ang gipasabot gud sa tudling nga pag tino gali nimo nga tinuod ba na di tanaw nimong kasaysayan ang panghitabo sa una sa karaan. So history man na muna nga sa Living Bible history ang gibutang para sabtan diretso. Kanang Living Bible ato ipabalo nila nga dili na iyas Katoliko, Protestante na, no? Kay ato lang i-appeal sa gamay ng history Brad Nicolay, no? Kay kita na bang CFD kugi ra ba kita mo kutlog Rollier Encyclopedia, International Encyclopedia, the Book of Facts, Book of Knowledge. Mingon sila di na mabasa sa Biblia. Anong tuo mo na? Nituo ta ana kay gahisgot pud nag-history. Mo takdo pud sa giingon sa Job 8:8 sa Living Bible Translation nga read the history books. Nganong i-appeal man ang history. Yes. Kay diha man mapamatud-an nga tinuod ba gyud na. Di ba, Bro Nicolay? Prasa mayon ka nga, tukod man ni Kristo akong iglesia. Niya, mayon magkag tinuod ba gyud na. Di mayon tag kanus ama na magsugdi ni Kristo. So, imong ipakita imong dokumento nga tukod ba gyud na ni Kristo imong iglesia o si Kristo ba gyud ga pasimula ana. Bagingog kanus aman di ay nagsugod ang iglesia nga gitukod ni Kristo unang siglo. Mayon tag first century niya what are by tudling diha Nicolay sa Biblia nga nag-ingon first century. Wa pod giingon diha nga 30 or 33. Yes. Nya alang-alang kay wala man gisuwat sa Biblia mayon kag walay panahon di nasugdi ni Kristo ang iglesia kay wa masuwat sa Biblia. Di pod. So asa man nato mahibaw-an nga kadtong panahon na pagsugod ni Kristo unang siglo to, first century to o 30 or 33 AD, no? Diha na sa ubang libro. Kay pag kwinta-kwinta naman na, muingon man na, first century to. Pag ingog, 32 or 33, basta either ng duha, no? Ako lang giingon 30 or 33, Brad Nicolay, kay di man gud parehas ang mga historian. Yes. Sa ilang pag-narrate. Kay depende man gud og kanus-a sila musugod og ihap na may atrasado og tulo ka tuig. Paras gud anang si Pedro kuno namatay na martir 67 AD. O niya, mo ingon pod ang uban 64. Ano man yung diferensya mag tulo kay mao na ang hinungdan. Gimunang nayo reference mayon nga 64 or 67. Okay, depende man og kanus magsugod. So balik ta Brad Nicolay, no? So nganong nahibaw ana to nga mga Gnostics ang gipasabot ni San Pablo nga naigo og nagtudlo og pagtulunan si Yawa.
Kay maunay nakita nato sa history. Unya, mutakdo gyud og unsa gyud gitudlo sa mga Gnostics. Yes. Atong klaruhon ba Nikolay Haka, unsa nang pagtulunan sa yawa sa pagdili sa pagminyo? Oo. Kay kung muingon ko ang atong mga listener Brad Nikolay nga basta nagdili sa pagminyo, pagtulunan sa yawa na mulutaw Brad Nikolay nga pati si Kristo nagtudlo og pagtulunan sa yawa. Oo, ano yun? Kay si Kristo nag-encourage man sa Mateo 19:12 nga naay dili makaminyo, dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Oh. Basa Brad Nikolay Mayo sa nga itong basahon na Mateo 19:12. Kay may nagkailaing mga katarungan, nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili kay makahimo pagminyo kay na tao nga kapon ng daan. Yes. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Og ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata niining akong gitudlo. So, mao na Brad Nikolay, kung sakto ilang pagsabot basta basta magdili ka sa pagminyo o sa Tagalog pa magbawal ka sa pagminyo, pagtulunan dayon na sa yawa, adi si Kristo ni tamaan. Una gid siyang maigo. Una siya maigo kay siya nga sa mga aron Nikolay, unsa man goy Bisayaan ng pagbabawal kay mo man toy term gigamit gud sa social media nga kanang pagbawal sa pag-asawa, Pagdili, pagtulunan sa yawa. Mo man toy issue dito. Ang Bisayaan na pagdili. Unya kay si Kristo gastudlo man na. Oh. So gatudlo dai pagtulunan si Kristo yawa. Wala siya ilahang akusasyon. So atong sabton ang kalainan. Oo. Kay parehas maguni Brad Nikolay sa dunay mabasa nga gadili og ribulto. Oo. Tinaon po'y mabasa nga ang Dios gapabuhat og ribulto. Unsaon man nimo? Okay. Agad. Di ba? So atong reconcile na. Ikonsaylan. Unsa may gipasabot anang pagdili sa ribulto? Ang diretso ta Nikolay kay di man mo atong topic, diretso na lang ako ha. Oo. Gidili ang ribulto sa pagbuhat kung ang tumong himuong laing Dios. Yes. Kung maghimo tag ribulto nga ikompetensya nato sa Dios, maunay bawal. Oo. Pero kung maghimo tag ribulto sa sakto nga gamit, unsa may sakto nga gamit sa ribulto? Dayan-dayan. Kanang kanang pagpasidungog sa angay pasidunggan. Parehas anang magbuhat tag ribulto ni Rizal, monumento. Nagbuhat tag ribulto ni Rizal dili aron ikompetensya sa Dios. Atong gihimo ang ribulto sa Rizal aron kapasidunggan siya para di pud ta malimot sa tupa pagpahinumdom pud. Di ta malimot sa iyang bayano yung buhat. Yes. Dayon mayon ta nga maghimo tag ribulto as representation. Ang Diyos gani ana nagpahimo og ribulto sa kirubin as representation sa mga anghel sa langit, di ba? Si Moses gisugo niya sa paghimog larawan sa bitin sa Exodo 25:17-22. Yes. Unsa may purpose ato? Representation sa mga anghel sa langit. So dili daw ta ang paghimog ribulto as representation. Dili sila nga kung ludhan gihimo na ng Dios dili pod. Kay dili pod tanang pagluhod pagpaka Dios. Sakit po kayo glodihan ng larawan, no? Oo. Sakit kayo, giliteral ba? Yes. Sakit kayo. Dili tanang pagluhod pagpaka-Diyos, Brad Nikolay. Kay ang bata nagluhod-luhod si ang ginikanan kay nabuak ba to dula-dula sa Brad Nikolay nasangkilan niyang figurine sa ilang balay na nabuak. Nya mahal ra ba ka ito? Ang bata murag naa nay buot gamay ba? Hala patay nig uli na nay tatay bunalan jud ko ani ron. Sa may akong buhaton para di ko bunalan. Magluhod-luhod ko sa pagpakiluoy. So giludhan man niya iyang ginikanan pag uli kay nagpakiluoy lagi niya ang pangutana gihimo na dieng Dios niya iyang nanay tatay. No. So that proves dili tanang pagluhod sabton nga pagpaka-Dios. So kung muluhod ta atubangan sa larawan, kana unsa may gitulos Katoliko? Gihimo lang natong representation ang larawan. Pero ang ato giyong giludhan, atong girespeto ang gilarawanan. Yes. Di ba? May mabasa sa Biblia nga naigiludhan nga santos. Buhat 16:29-30 si Pablo og Silas giludhan. Grabe pa tong pagyukbo Abra Nikolay kay hapa pa. May uban version sa Biblia. Di ba? Pero dili tanan pong pagluhod sabton nga insakto Brad Nikolay kay kung nang imong pagluhod sa usa ka butang gihimo nimong Dios ang dili Dios bawal na pud na. Mas atong si Cornelio
giyukbuan niya si Pedro niya nagtuos Pedro nga oy kining yukbo ni Cornelio nako pagpakadios man kay siguro na influensyahan niya atong mga tao nga tungod kay nagmilagro mi naghuna-huna siguro sila nga ang mga apostol murag Dios nga mga Dios nga ikas langit na naog. So naihuna-huna si Pedro probably Brad Nicolay nga ingon ato nga mo nang gibadlong niya si Cornelio katong pagyukbo ni Cornelio nga to niya. So pero wa na magpasabot nga walay luhod nga pagtahod. Kinaaman po ubang mga tudling sa Biblia nga naipagluhod nga pagtahod lang dili pagpakadiyos. Now, nganong gisgutan nato ni Brad Nicolay? To prove atong example na to. Nga pag-ingon gali gidili ang ribulto, unsa may gipasabot nga pagdili kinaaman po'y mabasa nga gapahimo. Gidili kung saipon o gamit. Kung ipakadiyos, pareha sa kwarta. Kung ipakadiyos ang kwarta, bawal. Pero kung gamiton sa insakto, okay. Ingon na po ang ribulto. Okay ang ribulto kung gamiton sa insakto, apan dili mayo ang ribulto kung himuong Dios. Pareha sa tong larawan sa bitin, Brad Nicolay. Nga, ang Diyos may gapahimo. Ang Diyos may gapahimo, pero sa dihang ipakadiyos nas mga tao na suko siya, kay wa man siya mag-ingon nga ipakadiyos na, ikumpitin siya na niya. Di, paguba na po. So, Wala nga, ingana na pareha po sa kwan. para sa nang pagdili sa pagminyo. Pagdili sa Nga, kanang pagdili sa pagminyo, nga pagtulunan sa yawa, na anay giklaro diha og unsay but pasabot anang pagtulunan sa yawa nga pagdili sa pagminyo. Kay actually, Brad Nicolay, basahan agad Brad Nicolay, kanang sa 1 Timoteo 4:3 man na kanang exact good verse unsa nang pagtulunan sa yawa mahitungod sa pagdili sa pagminyo. Ang Espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Sa umabot nga panahon, maoy ilang sundon ang mabakakong espiritu ug ang mapagtulunan sa yawa. Nagikan kini mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bakakon. Kansa makonsensya dili na mobati daw gipasuan o binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo. Okay, kana. Ang pagtulunan day sa yawa sa pagdili sa pagminyo o pagbawal og asawa, kay giisip nga sayop o mali pakas Tagalog. Gihuna-huna nga mali o sayop sa atong pinulungan. Kay sayop kuno ang pagminyo. Mao nang gibawal. Mao ni pagtulunan sa yawa. Mangutana Brad Nicolay, gitudlo bas Katoliko nga sayop ang pagminyo. Nakala may wa pa may bolo nila o wa man sa kibalo. Ihinulo sila Brad Nicolay nga ang Katoliko wala magtudlo nga sayop ang pagminyo. Yes. Kay ganing ako Brad Nicolay minyo nako, pari may kakasal ako. Kay ang pagminyo god sakramento na. Sakramento ako rin sa teaching sa Catholic Kaya Church. naman sa Biblia nga ang laki o ang bayi mahimong usa. Atubangan sa Dios mo na Yes. ang kaminyoon, sakramentos kaminyoon. So mao na nga ang pagtulunan sa yawa sa pagdili sa pagminyo kung gihuna-huna nga sayop gitudlo nga sayop ang kaminyoon. Pero kung magdili ta sa atong kaugalingon sa pagminyo sama sa giingon ni Kristo nga ang hinungdan for the kingdom of God, basahag ko sobra Nicolay unsa nang dili pagminyo nga dili pagtulunan sa yawa, no? Mateo 19:12. Kay may mga nagkalanlaing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gay magkaminyo makahimo pagminyo kay na tawo nga kapo ng daan. Og ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Bali gikapunan, no? Yes. Lahat tong gikapnan nga kanang magikuha, no? Og ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan nining akong gitudlo. Na ni atong Ipadawat gibasa- yun Oo. sa Ginoo. Ang pagdili di ay sa pagminyo nga ang rason para sa kaharian ng langit, Yes. para sa gingharian sa langit. Unsa may pasabot na Brad Nicolay? Para makapokus og ayaw sa pangalagad sa Ginoo. Kay gi-explain man guna ni San Pablo Brad Nicolay sa unang Corinto 7 nga kung mag-alagad ko kas Ginoo nga minyo ka mabahin imo na huna. Ginoo, no pa yan dyan. Kailangan lang dili nimo imong responsibilidad sa imong asawa dili nimo buhaton. You cannot serve two master at the same time. So, mo serbisyo ka sa imong asawa, mo serbisyo ka sa imong mga anak na nakay anak, mo serbisyo pag yung kasimbahan nga mas dakong pamilya.
Oo. Kinaghag mga sakop, di mabahay ni mong una-una. No, di manuna daotan. Oo. Alagaran ni mo na. O kung kaya ni mo. Di ba? O, pero nagsuggest si Pablo nga kung aron ka makaserbisyo og ayo nga mas maayo gyud magsinggol na lang ka. O, kanang gitudlo ni Pablo gitudlo po ng Kristo. Pero walang gi-explikar ni Kristo og ayo sa Matthew 19:12. Ang giingon lang ni Kristo nga naay dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata. Wala gi-explain ni Kristo diha. Og ngano nga for the kingdom of God nga dili ka magminyo. Pero si San Pablo iyang gi-explain sa unang Korinto 7 nga ngano nga mas maayo ang dili pagminyo kung moalagad ka sa Ginoo. Basara ko na Brother Nicolay, unang Korinto 7. Unang Korinto 7 bisag sugod lang Brad Nicolay sa 30. Then lahos na dito sa 38. Sige. Unang Korinto 7. 30. Kadtong naghilak, samarag wala maghilak. Oh, okay. Ang nagkatawa, samarag wala magkatawa. Ang namalit, samarag dili tagiya silang pinalit. Kadtong nagnegosyo, samarag wala nagnegosyo. Unang Korinto 7 na Brad Nicolay. Oo. Oh, sige. Buot ko, sa 32, buot Yes. ko nga mahiligay kamo sa kabalaka. Yes, kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo, magtagad sa buhat sa Ginoo. Yes. Kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo, magkapuliki sa kalibutan ng mga butang. Yes. Kay buot siya, magpahimuot siyang asawa. Yes. Busa, mabahi ng iyang hunahuna. Amen. Ang babae nga dili minyo, mga madre, no? Yes. Oo sa kaulay, magtagad sa buhat sa Ginoo. Mo ay sa di pa kong Brad Nicolay, mo nang tekstuha ang nahinumdum ko gikutlo na ko sa naga ito'y open forum nga unsa ko na teksto alang sa mga madre. Kana Oo na, mga religious life. Oh. unsa na pag-istorya dia Brad Nicolay? Unsa ang bersikulohan na particular Nicolay? Kuan, kini ang 34. Sige. Busa, mabahi na iyang hunahuna. Oh, okay. Ang babae nga dili minyo o sa kaulay, magtagad sa buhat sa Ginoo. Okay. Kay buot siyang maghalad sa iyang lawas o espiritu. Wala kaning ulay kato ni mga single blessedness, no? Yes. Apan ang babae nga minyo, nagkapuliki sa makalibutan ng mga butang. Kaya nagtinguha man siya sa pagpahimuot siyang bana. Correct. Gisulti ko kini alang sa inyong kayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Correct. Hinunoa, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong o gusto. Og magtugyan sa inyong kagalingon sa himpit gayod sa pag-alagad sa Ginoo. Alang sa mga managtrato, apan walay tuyo sa pagminyo. Kung dili makapugong ang lalaki Yes. sa iyang kaibog o gibati niya nga kinahanglan sila magminyo, paminyua sila. Yes. Dili ka na sala. Apan ko nang usa ka tawo walay tuyo sa pagminyo, kay makapugong siya sa kagalingon og nakahukom na unsay iyang buhaton, nan maayo nga dili siya makigminyo sa iyang hinigugma. Yes. Busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma, nagbuhat og maayo. Yes. Apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo, nagbuhat og mas maayo pa. Kanang atudling Brad Nicolay 38 man na. Kanang gingon diha nga ang pagminyo maayo. Mo bitaw nga usa na sa mga sakramento sa gitudlo sa Katoliko. Pero kung moalaga ligas Ginoo, matud pa ni Pablo, mas maayo ang dili minyo. Iyang gi-explain nga ano no? Kay mabahin maguri mo na huna kung minyo. Di ba? Oh, so mo lagi na asa may naka-target og mas maayo. Ang Katoliko nga ang mga pare dili paminyoon o ang mga pastor sa ubang religion nga okay ra, minyo. Di mo po na dautan. Ang giingon ni San Pablo diha, maayo na. Pero mas maayo tong dili ginog minyo. Di og atong anaon pag kwinta Brad Nicolay, mas maayo atong mga pare diha. Kung maayo ang mga pastor nga gaminyo, mas maayo ang mga pare nga wala magminyo. Di ba? Kung atong sabton. Mo na nga the statement will prove nga sa ilahang gibuhat. No, di lang nako hinganlan Brad Nicolay to respect him, no? Ay nagtahod ko niya, membro sa MCGI, no? Ng grupo ni Eliseo Soriano. Iyang gikutlo tong ningon siya nga, pero kung dili ka pugong, paminyo Pero kamo, di man niyo, did-an man yun yung mga Katoliko nga bisag
nibati nagpaghigugma ng inyong pare na ato ning isgutan Brad Nicolay ha kay mura pog valid Brad Nicolay ba ingon ani ang vow of celibacy ang term gud anak Brad Nicolay sa ato mga kaparian di sila magminyo vow of celibacy Oo. sa unsa man ang vow of celibacy kanang sa Tagalog pa ana taimtim na pangako kanang vow unsa may meaning VOW vow pwede po na dito sa unimog pangako Oo. wala saad ba Saad. imong gisaad pero sa akong gitanaw sa Tagalog nga dictionary ang meaning kuno ng vow taimtim na pangako taimtim na pangako sobrang ni pledge ka ba ni murabag siya na ni usaon ni mo na pero Nicolay kanang na siya na nangako ka Saad ka. unisaad ka musaad ka imo gyud ang tumanon Oo, tumanon. Di ba? So kanang vow of celibacy sa mga pare wala na sila ingon nga gipilit ba gipugos ba Nicolay gibutang lang na nga requirement sa atong simbahan kay nahuna-huna man gud sa simbahan Brad Nicolay nga mas maayo. Kuting nga giingon ni San Pablo, uy, kung moalagad kas Ginoo mas maayo mo ding dili minyo kay di mabahay ni mga nahuna. Nagihimo ng balaod sa simbahan Katoliko karon. Dugay na Brad Nicolay no? Gibutang na siya as a requirement. Dili man na siya doktrina. Okay, Yes. disiplina na, no? Atong klaro sa atong mga listener Brad Nicolay nga kanang vow of celibacy nga dili magminyo ang mga pare, dili na doctrine. Samantalang katong sa pagtulunan sa yawa nga dili sa pagminyo doktrina gyud to. Lahi gayon, Brother Silbert, ako ipambit nga lahi gayon kay Sir Jaime ni Father Ramil Bacorong, Oo. no? Atong Paris Administrator sa Galas karon. Ako sang gina nga Father na mo mga reshuffling ba no? Kani bitong every 5 years nila sa mga pari mag-assign na po sa laing parokya. No, murag mga pareha po mga sundalo ba no, mga ana. Yes. Assign. Ana si Father nga Ramil sa mo ni nakanindot ni sa amuhang gitawag og vow of celibacy. Kay kung mobalhin na po mi og lain nga assignment nga parokya panitan karon diri mi sa turno ang balhin sa Galas kay dito sa ibalhin kay kinahanglan sa ito mo na nga og na sa asawa pananglitan Yes. mas kuan kayo bugat kayo nga Bugat yun. ito mong asawa dito ka puyo sa kuan dito mo ga pundo-pundo niya balhin na po ng maong anak ba no medyo kuan gyud ma-paralyze ang atong serbisyo kasi Yes. pare no siya Oh. wala ingon siya nga mo na nakanindot sa vow of celibacy. Yes. Then hinumdum ko sa example ni Attorney Abbas Brad Nicolay sa una murag dala po tong mura ba siya og humor ba siyaw ba no nga pananglit kung siya kuno nga napare siya din inig misa niya ano ba pagkonsagrar na sa panog bino gani kanang mo iisa ng stiya no dayon ang anak dito mabantay sa inahan ay si papa man na o idagan dito sa katong kanang Altar. artal di nanguhit o di gikuhit niya iyang papa okay samtang nagkonsagrar sa panog bino so mura na nabalda Ang lain pag yun na og panahon sa misa ang pare nga minyo pananglitan og mga anak ay mga asawa nakimangita man gyud ang asawa gud sa bana. Nagkaroon ay kog ingna nga biyaan na ng misa madto ka dito sa imong asawa kay yung unungan to no walang yala ba ma laay gitawag og dili ka focus. dayon na ako'y nabasa po sa history Brad Nicolay nga usa sa reason nga nung gibutang na sa canon law sa atong mga pari nga i-require na lang gyud sa kung wa ko malimot Brad Nicolay kung wa ko masayop kanang mga namina ron nga mga expert nga Katoliko correct me if I'm wrong ha kay di biya gyud ingon nga puros correct ni akong sulti diri nagdepende sa akong nabasa kung kulang kog nabasa na posibleng masayop po ko I'm sorry no kung masayop mangaling ko akong paninguhaon nga honest mistake no okay sa atong nahibaw-an ang honest mistake is not considered to be a sin o kanang dili ta guilty ko no kung nasayop ta o atang kahibalong nasayop ta ang guilty lang ko no ta sa moral philosophy nga kahibalotang sayop na unya ato yung ipadayon Dilo gyud yeah so ina ni sa akong nahibaw-an nga doon na mga panahon Brad Nicolay nga niadto higayon nga wala pag butang sa canon law ng vow of celibacy nga gi-require gyud ang magpari sa magpari anang celibacy nga optional pa Optional pa. na mga pari nga minyo kani sa akong nahibaw-an Brad Nicolay na mga santo papang minyo usa na Pedro di lang ko kasaysay kay murag kinsa ka itong mga santo papang minyo
Basta naagi mga Santo Papang Minyo. Sa dihang optional pa ang... Pero katong kang San Pedro, before the appointment to, isip kuan Pangulo. basta kay Minyo, Brad Nicolay. O gibiyaan to kay ni Poco siya, basta kay Minyo siya. Minyo siya. Oo. So inana, Then, kanang, asa naman to? Sa panahon, Brad Nicolay, nga wala na gi-require, optional pa ang bao of celibacy, maunang doon ay Minyo nga mga pare. Yes. Pero bisan gani ba rin Nicolay ron nga gi-require ta sa Latin or Western rite? Kisa akong nahibawan Nicolay dili man na universal gyud nga law. Sa akong nahibawan kana nga rite, kana nga pagdili sa Latin Western na niya kay ang Pilipinas god sakop man sa Western rite mo nang mo bao of celibacy gyud atong mga pare. Sa Eastern Brad Nicolay, alaw man ilang pare nga Minyo. Ako nahibawan. Gani, kanang mga Anglican, Brad Nicolay, nga mga pare, nga na-convert sa Katoliko, mga obispo nga na-convert sa Katoliko, nga Minyo daan, i-embrace sila sa Katoliko, pwede man na sila himuong pare, nga dili biyan nilang asawa, nga Minyo gid sila padayon. So, dili gali na siya, Case-to-case basis na. Case-to-case basis ra. So, dili gid na ingon nga, kana ba nga, mingon ka nga, tanang pare sa Katoliko, dili Minyo, wrong. Kay na ay mga gialaw ana. Nya mingon mo nga anong dili man parehason ay na mo question ana sa authority. Kay ang simbahan ang atong magisterium na ay authority sa binding and loosing, Brad Nicolay. Unya kana kay ecclesiastical law man na dili man na ingon nga gikan gyud directly sa Dios. Ang ecclesiastical law pwede na maamin sa mga authority ra po diha. Ang di lang pwede usbon sa atong magisterium kanang divine law. Okay, sa Diyos man na. Pero kanang mga ecclesiastical law, mga disciplinary law, pwede na mausob sa gahimo ra pud ana. Pras gud anang kuan, Brad Nicolay, kanang atong mga mababalaod, kanang mga congressman, mga senador, ang balaod nga ilang gihimo, pwede na nila i-amin. Kasi sila may gahimo. Kana pong sa canon law nga gi-require ang celibacy, mga obispo ra may gahimo na ang magisterium man, so pwede po nang usbo nila. Pwede galing mo ingon sila nga, ato na lang paminyaw na itong mga pare, pwede. Pero sukat pa sa una, wa man na, kuhan ko, baling debate, anak Bro Nicolay. Kaya naman po yung mga pare nga gusto na yun. Pero wala, kuha na nga disciplinary law sa atong mga pare. Gani ako, Bro Nicolay, makita gani mo nga nag-uban jud ang Holy Spirit sa Katoliko. Kaya ano, kay kana good nga balaod, kana nga canon law para nako kuha na siya kanang development. Kay naamang goy ingon si Kristo sa Juan 14:12, ang buot mo sunod kanako, magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya glabaw pa niini. Sa ato pa si Kristo gusto siya kanang mga paglambo. Paglambo. Sa una panahon sa mga apostol, optional lang ang bao of celibacy. Munang na Minyo na po'y dili, si Pablo dili Minyo, si Kristo dili Minyo, ang uban Minyo. Maayo to, kay maayo walang Minyo lagi. Pero niingon mas Pablo ra pod, mas maayo ang dili pag Minyo. Kana nga rule, Brad Nicolay, mo'y gihimong canon law. Kanang bao of celibacy gibutang na as a requirement. Yes. Ang pangutana, moingon sila nga asa maggahom ang authority ang mga obispos paghimo ana. Simple. Mateo 18:18. Ang una giingnan ana nga authority mga apostol kay sila may unang mga ministro nga gipili ni Kristo. O pare, no? Giingnan sila ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. So mauna nga kung mag-council na sila, approves langit na para sa tong Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem doon na sila giusob ato Brad Nicolay. Diba? Sa Council of Jerusalem tungod sa ilang authority nga binding and loosing nga gikan sa Dios, doon na sila giusab. Sa angay pod usbon para sa ato nga hinahanglan pa bagyod tulion ang mga hintil. Kay sa naandan tulion man gyud. Giingon dito gi-resolve dili na. Okay, bag-o new covenant naman. Duwato na ang mga hintil. Ugon sa patoy giusab nila dito basta kay naa sila giusab. Okay. So mao na. So sa panahon sa mga apostol, kay basig mo ingon sila Brad Nicolay, no? Balimot niya ako Brad Nicolay. Sayop mo mga si Ipti kay nasa 1 Timoteo 3:2 nga ang obispo o leader sa iglesia na ay usa ka asawa. Then moingon din sila nga na kay wa may asawa ng inyong obispo, so naigo mo sulti ni Pablo. Mo ba na isakto nga pagsabot Brad Nicolay?
Basahan ko no, Brad Nicolay. 1 Timoteo 3:2. Kinahanglan dili masaway ang pangulo Yes. sa iglesia. Amen. Og usaray asawa. Maugdang siya, mapunganon sa kagalingon, og may gugmaon sa kalinaw. Kinahanglan maabiyabihon siya sa mga dumudoong diha sa iyang balay. So kana naghisgot si Pablo diha, Brad Nicolay, og maayong leader. Ang maayong obispo, qualification sa usa ka maayong obispo o leader. Giingon diha usa diha sige ingon nga naay usa ka asawa. Usaray asawa. Pero wala giingon niya diha nga kinahanglan na ay asawa. Kay kung giingon ana pa na niya, Brad Nicolay, tamahan si Kristo ana. Kay si Kristo labaw pas ng obispo gani. Leader. Muna nga, si Pablo pod. ang magbasa tag mga teksto, dili na to isungag po sa ubang Yes. teksto. Dili na to nga ilabay po dito, speakers, no? Maglabayan na iba. Pero ang mga teksto. moingon sila, Brad Nicolay, no? Kanang moingon sila nga, naa may usa ka asawa lagi. Naay usa ka asawa tungod kay ni anang panahon na kana bang understanding the scripture historically sa panahon pod. Kanang panahon na nga gahisgot si Pablo ana, sa panahon na nga wala pa gihimong canon law ang vow of celibacy. Wala pa gihimong requirement. Yes. Nga kinahanglan gyud nga mubaw gyud ana. Panahon na nga optional pa ang vow of celibacy. Kaysa panahon man na nga optional pa ang vow of celibacy, nang naiminyo gyud si Pedro minyo. Pero iya lang tong talikdal lang to niya kay ni focus gyud siya sa ministry. Basta kay minyo. Di ba? Sa panahon na nga optional pa ang celibacy. Pero giingon diha kung minyo ang obispo kinahanglan usara. Kay supak man po sa gospel ni Jesus Christ ang daghang asawa. Polygamy bawal man na sa Christianity. Pero allowed na sa atong mga igsoong Muslim, no? Pero sa Christianity bawal ang polygamy. So muna nga kung minyo manggaling kinahanglang usara. Pero ang pangutana ro, Brad Nicolay, mingon sila nga, optional man ka na sa una, anong inyong mang giusab, anong inyong mang gi-require sa inyong Latin o Western Rite nga gibutang yun, nga kinahanglan mo single yun. Dito na dayon, Brad Nicolay. Ang pangutana mo, supak ba si Kristo kung i-require na as a disciplinary law sa mga pari? Dili yun, mo supak si Kristo. Kaya kung mo supak si Kristo, ana, siya ra po'y tamaan sa iyang pagpanudlo, Brad Nicolay, nga naman. Daan na nagahatag sa authority sa mga leader sa simbahan, anang authority sa binding and loosing. Katong Mateo 18:18, iyang giingnan una mga apostol, ang inyong idili, drisyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Na? Sa ito pa, og unsa idili sa mga apostol, idili po niya sa langit. Ang itugot po. Di ba? Yes. Unya, ang pangutana, mga apostolis na may gitagaan ana nga authority. Wa may labot kuno mga obispo sayop. Nga naman. Kay ang authority sa mga apostol mapanunod na sa ilang mga successor, Brad Nicolay. Muna na tayo apostolic succession. Mura nagkatigayunan, Brad Nicolay. Katigayunan nga, og unsay imong katigayunan sa imong ginikanan, mapanunod na nimo nga ikaw, anak. Sama sa authority sa presidente, kung mabakante, mapanunod na sa musunod nga presidente, the same power. Kung dili mo sugot ang Ginoo sa aprobahan sa mga obispo nga successor sa mga apostoles, siya ra po'y gahatag og pagtuludan nga siya ra po'y nisupak. Diba? Klaro ana. Ang inyong idili, idrisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Namsaon man na. So muna nga, pwede maggama og mga balaod ang mga obispo. Kanang gitawag og ecclesiastical law, canon law, disciplinary law. Niya nagali sila authority sa pag-usab-usab ana, Brad Nicolay, gi-imply na sa Hebrehanon City 12. Palihog ko basa, Brad Nicolay. Hebrehanon City 12. Hebrehanon City 12. Nagingon din kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So pag ilis-ilis na Brad Nicolay, no? Pagbago. Natural, dili na divine law kay common understanding ang divine law di ka na mausab. Pero sa nang ayaw mangawat, dili manapaw, dili
magbato ng laing Dios. Oh, dili na mausab. Pero kanong gahisgot man na diha og na mausab, Brother Nicolay. Balaod pa gyud. Mo na gi-explain atong expert sa atong teaching, Brother Nicolay, nga nag-discuss, Brother Nicolay. Pwede mailisdan, pwede mausab ang balaod. Basta ang iyang nature disciplinary, ecclesiastical, pero ang divine, bisag naay authority ang mga bishop, dili po na niya usbon, kay guided man siya sa Holy Spirit. Ang balaod sa Dios nga divine, dili gyud na po makauna-una ang mga obispo nga usbon, plus anang ayaw pangawat. Bisag atong mga pari, Brother Nicolay, na ay mabahin sila, na ay maayo na apoy dili, pero wag sila kahimog balaod nga gisupak ng divine law. Kay kanang pagpangawat, Brother Nicolay, hangtod karon gibawal gyapon sa Katoliko. Kanang adultery, bawal gyapon na. So mao na ang kun do na manggali giusab ang Katoliko, Brother Nicolay, katura pong pwede mausab. Nya gipasabot man pud sa Hebrehanon City 12 nga naay walaod nga mausab. Di ba? Sa to ba pwede mag-amen pagani ang mga obispo? O bitaw nga magsigig debate na imo ang uban nga gusto gyud paminyo ng pari, hangtod karon na pa maghapon na, Brother Nicolay. Pero nganong wala na usba sa magisterium, para na ko, Brother Nicolay, kagagawa na pakanaan na Holy Spirit. Ano man kay ang gusto ni Kristo maglambo ang iglesia, no? Juan 14:12. Nakaron nakahimo og balaod ang simbahan sa kanon law nga mas maayo nga ang baop silibasi. Kay mo man giingon ni Pablo, maayo ang pagbinyo, mas maayo ang dili pagbinyo kung walagad sa Ginoo. Di mas maayo ng balaura. Diyon gibutang na sa kanon law nga ang pari magsilibit. Di maayo na nga balaod nga nahimo sa simbahan. Unya mubali ka atong daan, mura ra kang ni backward, ala, Brother Nicolay. Kung mubali ka sa optional, sa to pa imong gitalikdan ang kalambuan. Di ba, Brother Nicolay, tanawa sa logic ba, sa reasoning? Yes. Sa una, panahon sa mga apostol, optional ang silibasi. Mao nang naiminyo nga pare o ministro na apoy dili. Pero sa dihang niabot ang panahon kay si Kristo, ganahan man siya mulambo ang iglesia, naghimo ang mga obispo na tugbalaod nga mas maayo. Anong mas maayo? Kay si Pablo mo'y gaingon nga ang pag-alagad sa Ginoo nga dili minyo mas maayo. Gihimo na, gi-require na sa ugnay debate na, Brother Nicolay, mo apil gyud ko. Mo ni akong argumento, akong ipaibalo na sa mga listener. Kay naang pa ubang mga pare nga gusto nilang ibalik itong optional. Ako, muli ko musugot, Brother Nicolay, nga naman. Imbis ni step na ta, ni lambo na ta sa atong balaod, mubalik na hinoon ta atong backward na hinoon ta. No. Okay. Kinahanglan maglambo kita kanunay. So, nga, lamang ko'y purpose ang pagminyo sa mga kaparian. For the kingdom of God. Dili na pagtulunan si Yawa, kay ang pagtulunan si Yawa, nag-isip yun nga ang kaminyoon sayop. Sayop yun. Ato mga Gnostics, ilaha ito nga pagtulunan. Sila mo'y naigo aning Sila may naigo na, Brother Nicolay. Then, katong malimtan niya itong karne, Brother Nicolay, no? Kanap, ang mga Gnostics po sa una, Brother Nicolay, nga gipasabot ni San Pablo, gadili sa pagkaw karne po, Brother Nicolay. Ang rason nga, na ay gidili nila sa pagkaon kay giisip nga sayop gani ang sa pasaylo ako sa pag-ingon ang sabarista may go ani, Brother Nicolay, kay sa New Covenant si Kristo wa na magdili atong gipangdili sa una nana sa Marcos Bato City. Katong na isang-sang sa baba ay nalang basaha, Brother Nicolay, sa tingman na lang sa kalanuna naa sa Biblia sa tinudluan ni Kristo sa gospel sa universal law niya wa na gi-appeal tong tulumanon sa kalanon, Brother Nicolay. Anyway, ikalibang ramanan na to. Kay di man pod garanti nga di ka mukaog baboy o isdang wala himbis nga makasantos ni mo na. Kay ang gingharian kuno matud pa ni Pablo sa Ginoo, gingharian sa pagkamatarong. Unya ang gingharian kuno sa pagkamatarong way labot ng pagkaon. Kay makakaon ka na, wa ka kahibalo. Nya pagkasadon ka sa Ginoo kay nakakaon ka na. Dili. Dili sa Hebrehanon 13:9 ang writer sa Book of Hebrews na ingon nga dili na makatabang ng pagtulun-ana sa New Covenant Kingdom, no? Nasa Hebrehanon 13:9, no? Dayon sa ato pa kung maghiskot og kalanon, wa nay gidili. Pero dili naabot pasabot pud ni Nicolay nga magpataka tagaon. Kay basig moingon ang mga habadista nga tong igsoon, kamo mga Katoliko sa ato pa pataka day mo kaon. Wa pud moingon.
Oh, kay ako Brad Nicolay, mura gali po kong sabadista kay di kay ko hinga og baboy. Pero wala lang ko magdili. Oo. Pero yun ana, no? Kung ang atong pagsunod anang tulumanon mahitungod sa kalanon for health reason, okay. Why di ko question na Brad Nicolay kay ang mga doktor pod ga advice man po nato nga di magpatakag kaon. Na po sila gipangdili. Pwede nato na sundon for health reason. Yes. Panglawas. Pero kung maingon ka nga for salvation reason, kung maingon ka nga pag religion reason, adili na makatabang Brad Nicolay. Nasa Hebrewanon 13:9. Basa Brad Nicolay. Hebrewanon 13:9. 13:9. Okay, nagingon din eh. Ang translation nimo Brad Nicolay, mayong balita na, no? Oh, may Sige. balita. Nagingon din eh. Ayaw, Sa Brad Nicolay. Hebrewanon 13, kapitulo 13, versikulo 9. ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong agyanan. Maayo gayod nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios. Og dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon may tungod sa kalanon. Kay wala makatabang ang maong tulumanon niadtong nagtuman niini. Kala, wala na sa Old Testament, Brad Nicolay. Kaya naman yung gibawal sa Old Testament. Pero ang writer anang Book of Hebrews, implying, kapasabot nga, dili na makatabang tong kosher law sa mga Hudeyo. Nga naman, kay giusab na ni Kristo sa Marcos 7. Kay ang tinuod ko nung makahugaw, ang transformation anang balaon na Brad Nicolay, ang mga binuhatan sa tao. Kananggikan sa sulod kanatong mga batasan Brad Nicolay, mao ni gibanata ni Kristo nga mo'y makahugaw, dili nang isang sang sa baba kay ato raman ang ikalibang. Oh. Sumo na nga sa New Covenant, sa Christianity, dili na makatabang ng kosher law sa mga sabadista. Mao na kay dili na makatabang ang gasunod ana ang nagpabilin atong karaan. Nga matud pa ni Pablo ayaw na mo ana lagi. Na sa Colosas 2:14 hangtod 17. Oh. So mao ni ha, dili ko moingon ha nga ang Katoliko gatudlo og patakagaon, na? Kay ako di mo pugong patakagaon ba Nicolay, mahadlok may ko high blood. Oh. So mao na nga kung magtuman ko sa tulumanon sa kalanon for health reason panglawas, okay, way problema na kay wa ang puta bawalig magbantay putag gaon Nicolay. Oh. Pero kung moingon ka nga di ko mukaon anak kay makasala gihapon ko, dili na. That is against the Christian principle. Wala klaro ka itong Hebreo 13:9. Oo. No? Kabahin sa kalanon. Sumaw na nganong ako nang giskutan Brad Nicolay nga silibas si atong topic. Kay kana laging mayroon ni santo nga dili ta mo ka og karne, ilatang itumbo ka na nga pagtulunan kuno sa yawa. No. Ang pagtulunan sa yawa nga gipasabot nga nagdili og kalanon katunang mga Gnostics ang ipasabot ni Pablo. Oo. Nga nagdili sila sa kalanon nga insa to asamaan ng karni Brad Nicolay kay sayop kuno ang pagkaon ana. Oo. Nakin sa may nakaparehas ana Brad Nicolay sa barista. Kay sayop kuno pagkaog baboy karon gihapon isdang wala himbis. Di ang gitudlo sa mga Gnostics wa kabantay ang mga sa barista nga nakasundog sila. Kay sa New Covenant wala na wala na visa. Ingon sa Book of Hebrews 13:9, di na makatabang ng pagtulunana ka ng tulumanon may tungod sa kalanon. So mao na nga kung moingon ang mga sabadista nga ayaw mo kaon og baboy isdang wala himbis kay sayop gihapon na. Tamaan sila ana kay mao na gitudlo sa mga Gnostics sa una nga gipasabot ni San Pablo nga nagtudlo og pagtulunan sa yawa. Pero kanang dili ta mo kaon og karne Brad Nicolay, gidid-an ta nga ang rason fasting dili na pagtulunan sa yawa. Kay ang fasting gitudlo sa Biblia. Kay kung magfasting ta na dili na to kanon Brad Nicolay. So mao na nga kanang atong mabirni santo nga giatake sa mga ministro sa iglesia nga pagtulunan kuno sa yawa, kanang mabirni santo nga dili ta mo kaog karne, gidid-an ta sa pagkaog karne sayop nga interpretation. Kay actually, wa ta did sa mga pari mukaog karne. Di lang ta mukaog karne og magpuasa. Kay kung magpuasa ta, di magyud ta mukaon na. Pero dagang klase sa puasa, Bro Nicolay, Okay. Dagan. Usa na nang di ka mukaog karne. So mao ni, pagtulunan sa yawa, kung magdili ta og kaog karne, kay ang rason, sayop ang pagkaon. Wala gatudlo ang Katoliko nga sayop ang pagkaon.
Kay kita na yung mga selebrasyon Brad Nicolay na atay litson. Ha? Good, oh. Wa ta din is mga pari ana. Di lang ta mo kaon ana kung magpasting. Dili daotan nga dili ta mo kaon ana kung ang rason fasting. Daotan lang kung manudlo ta nga sayop gihapon ang pagkaon ana. Kay wala na gitudlo sa Christianity. Sa mao na Brad Nicolay. So na nga kadtong 1 Timoteo 3:2 nga ang obispo na usa ka asawa, panahon na nga optional pa ang celibacy. Sa panahon ni San Oh. Pablo, no? Pero kung minyo manggaling kinahanglan usara. Mo na gipasabot anang 1 Timoteo 3:2. Wa na magpasabot niya nga kinahanglan magminyo gyud. Oo. Di mo guba tong ubang teachings Biblia. Di ba si Kristo tamaan pod kay labang obispo pa siya. Oh? Wa siya magminyo. So mao na nga kanang requirement ron sa kuan Brad Nicolay mas maayo na nga balaod. Kuan na kanang muna nga mo po na hinungdan nganong hangtod karon Brad Nicolay wala gyud mo daog ng paminyo og balik ang mga pari. Kay ni Step kuan na ko ta ni sakan na ko atong balaod no. Nilambo niya mo balik mo backward ta. No, dili na kinaiya sa matuod nga iglesia. Ang matuod nga iglesia maglambo. Although dili pa perfect kay daghan pang buluyagon. Oh, pero ang iyang mga balaod because of the Holy Spirit gigiyahan siya malambuon. Kay ganang pagdili pagminyo sa itong mga kaparian, usa ka sakripisyo na siya. Yes. Oh. Gi-offer sa Ginoo ba, no? Aliman Kaya ka sa nga. pagpangalagad, no? Gihikawan ni mo imong kagulingon alang lang sa Ginoo. Oo. Nya moingon kag sayop na. Sus pagkalayo kay ana. Sila rin nakaingon na nga sayop, no? Dili Pero, lalim ng imong hikawan ng imong kaugalingon sa kalipay kay gusto nimo nga pahimutan ang Ginoo ra gyud. oh, yun. Oh, nya di mingon mo nga sayop ng baop silibasis mga pare. Nya wala man nagipugos sa itong mga seminarista na Brad Nicolay. Okay, ang itong mga seminarista, option. Kaya before, balo sila nga requirement na sa seminaryo. So kung gusto sila magminyo, adi na sila magpare. Di ba? Pwede ka. Pres ni mo Brad Nicolay, pres na ako. Si IPD ko, minyo man ko. Pwede man ta makaalagad sa Ginoo nga si IPD or evangelista. Yes. Ay lang ang pare kay gi-require man gyud. Alter Christus mo ng pare mo na giawat gyud si Kristo. So mao na nga atong mga pare nganong hindi nato paminyoon kay awaton gyud si Kristo nga dili minyo. Nya sa langit pod wa na minyo anay dito. oh, Oo. So wa man tayo siguro yung panahon 3 kuhan minutos. ka na ang doon na tayo ipabalo di Sige ay Brad nga Nicolay. naagya po Bible study na to sa St. Vincent's College Yes. sa room 103 sa matag adlaw nga Domingo. Alas 9 taman sa alas 12 gyapon, no? Yes, Brad Nicolay. Hantod karon nagapadayon gyapon na, no? O dili na lang ta kutob, no? Dahan salamat. Atong wa na to mahisgot sa sunod na lang to sunod Brad po to, Nicolay. gayon. Okay. Sige Brad Nicolay. Kaya dahan salamat kini yung kauban Brother Nicolay, uban sa tong station manager si Sir Jet Opilak o ni Brother Silbert Duniano. Sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His most Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning. Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world.